Misutoy na ang Davao City sa medal tally sa nagpadayon nga mga dula sa Davao Regional Athletics Association kon Davra AMI 2024 sa UP Mindanao Sports Complex. Subay sa overall medal tally as of 1 p.m. April 5, nakahakot ang Davao City og 89 gold, 70 silver, 51 bronze medals. Misunod ang Davao del Norte nga adunay 34 ka mga gold, 30 ka silver ug 43 ka mga bronze medals. Ikatulong pwesto ang Tagum City nga adunay 32 ka gold, 37 silver ug 24 bronze medals. Ikaapat nga pwesto ang Panabo City nga 11 ka mga gold, 12 ka silver ug 14 ka bronze medals. Ikalima ang Digo City nga adunay 8 ka mga gold, 16 ka silver ug 20 ka mga bronze medals. Misunod ang Davao Occidental, Mati City, Davao del Sur, Igacos, Davao Oriental ug Davao de Oro. Karong Domingo, Abril 7, ang culmination sa Davra AMI 2024.